education 4,700 date. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayang ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita og mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng ipapahulay miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Usa nangutana sila, diin man niya hikat uni kining tanan? Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya? Ug giunsa man niya paghimog mga milagro? Dili ba siya man mao ang panday nga anak ni Maria ug igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang maigsoong babaye aniya man dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang kaugalingong sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro dito gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila motuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gayud ikaw, O Kristo. Maayong hapon mga igsoon. Atong pasidunggan ng Ginoo hatagan ato siya isa ka masibang papa. Ya atong pangutanon ng atong katapad atong timbayahon. Ato pangutanon dili ka gahig ulo. Pangutan ako no dili ba. Suway lang bislita. Oh, di ba? Ya tinuod yun. Mga igsoon, nga kita ikanapulog upat nga Domingo sulod sa tuig pang 14 na. Nga nga tong tema, og hapon no, nasumpay na lang ni. So sa miagi pagtuo ug pagsalig karon, pagtuo og ang milagro. So ang pagtuo makahatag og milagro. So ang outcome na ni siya, no, ang result na magdepende sa ato ang pagtuo, no? Yan. Sa unang pagbasa, gihisgutan diri nga ang Ginoo nagpadala og propeta didto sa Israel, no? O mao kini ang hisgutan, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, ang katawhan nga masupilon, no? Mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. O asa man ni ang Israel? Naaba na dire? So propeta. So sa unang panahon ng propeta, no? Mao lang gyud ang may kapasidad nga mo makigsulti sa Ginoo. Nya kung sa ipadangat nga mensahe sa Ginoo, ang propeta mo sangyaw sa mga tao. Nya napabay propeta karon nga sama sa kaniadto? So wala na no. Kay lahi na ang atong style sa propeta karon. So ang gisgutan diri sa ato ang unang pagbasa mga igsoon, Israel, way labot ang Pilipinas. So wala tay labot ani. Kira mo din ata ang labot sa luwasat. Bot pasabot mga igsoon, ang Israel nga nakasulat diri mao kini ang lugar, no, nga gipili sa Ginoo ang mga katawhan diha aron makaangkon og kaluwasan, no? Pero nasagmuyo lang siya kay ang katawhan niyang gipili mga gahi og ulo og mga masupilon, no? So kung atong i-centralize lang nga dito sa Israel, wala kay labot, pero kay tungod sa grasya sa Dios pag-abot na ni Kristo nga ang tanan makaangko na sa kaluwasan, Hudiyo ug dili Hudiyo, maong apil na ta diha. Giyon sa man pagka-apil nato na sa maong mga pagsangyaw sa mga propeta. So walay lain gikan kang Kristo pangadto ka Pedro, then si Pedro lain siya mga successor nga mao ang atong obispo, no, kaobispuhan, ang pangulo sa obispo man gitawag Santo Papa, maong nagpadala po diri sa Pilipinas, no? So napo tayo obispo sa Pilipinas, so ang tibuok nasod. Pagabot na po sa mga bay probinsya, no? Nagpadala na po ang bay probinsya og mga pari sa matag parokya, no? Unya mga pari nagpadala na po og mga iyahang mga mensahero, no, mga propeta bali sa mga barangay. So kinsa naman ang gitawag nato nga propeta sa bag-ong panahon?
Mao na kini ang mga lektor, katekista ug ang lay minister, no? So diha na sabay barangay. Unya, kita ba ang matag usa ba? Nahimo ba kita ang mga propeta? So ang matag usa gikan kay kinsa may wala mabunyagi diri. Walay mabunyagi, nabunyagan tanan. So kita nakaangkon niya ng maong ministeryo, no? Ang ministry tulo pagka pare, propeta ug hari pinaagi sa bunyag. So mga propeta usab kita. Unsa man ang gitawag nga mga propeta? Kita bali ang mo padayag sa pulong sa Ginoo pinaagi sa ato ang mga tingog. Halimbawa karon nakadungog mo sa pulong sa Ginoo. O kani pulong man ni sa Ginoo. No, din ipulong namo. Ang amo tingog lang nga inyohang masabtan ug inyong madungog. So kay nadungog na ninyo ang maong pulong sa Ginoo, unsaon man ninyo unsaon pagsangyaw sa tao nga nanimba. So iyahang sangyaw. Propeta man tas gikan sa bunyag isangyaw nato asa man. Diha sa ato ang panimalay, no? Ang problema lang pagsangyaw nato sama kita dinhi sa dito sa atong ebanghelyo nga si Jesus magani mismo Ginoo pa, Mesiyas, wala ang sinetabo to? Wala tuhoy sa iyahang kaugalingong lugar. O mo na nga sa atong kaugalingong balay, di kita di tatuhoan bisag usahan tong sangyaw dong. Manimba ta dong, no? Kamatuoran na nga di gid tuhuan ang naa sa kaugalingong lugar. Mo gani ganahan timing ato ami sa laing lugar ani na pud mi gibalik lagi apon sa Burabod. Lain man tong mulabi. Lain tong paho. Pero mao na ang gusto sa Ginoo nga tuuhan dapat ang mga propeta nga iyang ipadala sa matag lugar. Kay ngano unsa may dalaan ng mga propeta ha? Dalaan na is kaluwasan, no? Unsay mahitabo mga igsuon kung ang usa ka lugar dili mo tuo sa mga propeta nga gipadala sa Ginoo? Sa gisgutan sa atong ebanghelyo, walay milagro nga mahitabo, no? Sa maning mga milagro. No, usahay kanang mga atong gusto nga pangandoy ba nga makabot dayon, no? Mao na ang gusto sa Ginoo nga kinahanglan maangkon kung aduna kitay pagtuo sa iyahang mga gipadala, no? Halimbawa, kung sa panimalay, kung dili ang pagsangyaw sa ginikanan, no, or sa mga amahan o ginahan, wala dito tuhoy sa mga anak. O sa may milagro, walay milagro mo nang nausahay ang dili pagka sinabot sulod sa panimalay kay wala nakuha diha ang milagro nga gusto sa Ginoo, no? Wala maayo ang sakit. O naay mga sakit sa kasuko, no? Ingon na ang gusto sa Ginoo nga dapat mawagtang na. No? Naghisgot kita og sakit mga igsoon, kinsa man ang mohatag og sakit sa tao? Ang Ginoo ba? Kinsa may naghatag sakit sa tao? Oh, ang tao na po yung naghatag sakit kay siya ra may naghimo, no? Depende man sa mga ginahimo. Pero kana nga maong sakit, gihimong instrumento ni Satanas para magmaluyahon ang tao niya ang basulon dahil sa tao basta magkasakit na isa'y basulon sa Ginoo, ang yawa o ang Ginoo? O ang Ginoo. Ngano man Lord, ngano man ihatagan man kun nimo niya ining sakita, nganong dili man siya. Nga siya man tayo to ang ako hinimba man ko niya siya dili wano to'y sakit. Itong basahon ng ikadawang pagbasa. Ano ni? Gihatagan ingon sa San Pablo ha sa sulat sa ngadto sa taga Corinto, gihatagan akong sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako aron dili ako magpagarbo, no? So ang naghatag yung sakit sa tao, although nga part, no, contributory ang tao nga nung nagkasakit siya, ang kaning maong sakit gigamit po ni Satanas para muluya ta, no? Muna gani magmahay dahil tas Ginoo, ato siyang basulon, pero dili gyud ang Ginoo mo ay naghatag og sakit sa tao, kundi nahimo siyang instrumento gipalala lang ni Satanas aron kita mawad-ag kadasig diha sa ato ang pagtuo. Nakatry mo ana? Marang na ma-hopeless na ta ba, mapuno ta sa kaguol, no? Bisag dili sakit nga physical ba?
sakit sa buot, sakit sa mga unang problema, no? Marang hopeless sa Lord, ano man. Pero dili di ay gigamit na ni Satanas aron mawad-an kitag kadasig sa ato ang pagserbisyo, pag-alagad nganha sa Ginoo. Nya, mihangyo pa ni San Pablo ha, kung pwede Lord, kuhaan ning sakita, no? Kuhaan ning sakita sa ako Ngayon siya, Ginoo. Nagampo si San Pablo sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita. Apan ang iyang tubag mao kini, mao tubag sa Ginoo. Igo na kanimo ang akong grasya. Tama na no? Kay musamot ako kalig-on ang akong gahom kung luya ka. Puta, di dahil ni maayo po doon eh. Malipay man na yung Ginoo, magluya ta. Dili, bot pasabot manggod. Unsa may makapaluya sa tao? Dalawa. Na siya. Ang dili man ang sakit mo makapaunag luya sa tao. Ang waay, kwarta. Nya unsa may himuon sa tao og luya siya? Sa himuon. Di ba magsigig ampo? Magsigig ampo si Lord. Hata kita may pagkaon. Tanawan ng mga daghang kwarta, nagsige man nagtawag sa Ginoo. Di ba? Na siya nga gusto sa Ginoo nga dili man gid literal nga kanang paluyahon gyud ta. Kinahanglan nga tama lang ang nasa to aron padayon kitang mosampit sa iyaha. No? Di ba? Nako anya ang punto. Ani pa? Ang ingon sa Ginoo, igo na kanimo akong grasya kay mosamot kalig-on akong gahom kung luya ka. Busa, ingon San Pablo na, balo San Pablo. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong kahuyang. Dapat malipay dito nga. Tangta, dili ka pasar sa exam. Ay, salamat taon. Magpatarpulin din ka. Okay, congratulations. Wako ka pasar. Dapat baliktad. No? Baliktad. Malingon San Pablo. Binuang mo na yung mga brad. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang. Aron maangkon ang gahom ni Kristo. Unsa mga ning mga kahuyang? Sama sa pagpanamas-tamas. Kanang sigihan taglibak. Dapat ato din ang ikalipay. No? Dili kay mo maot nga ga. Gani maning mga maot, kugihan mo service sa Ginoo. Di ba? So ingon ana di mga igsoon, mo na ingon ni San Pablo, no? Nga ikalipay nato ang atong mga kahuyang, munay mga manlibak, nay manas-ramas. Kay kana usa kana ka indulhensya, no? Usa kana kamatang nga makapawagtang sa atong mga sala ug madugangan ang atong mga adlaw diri sa kalibutan, no? Mga kalisdanan, mga paglutos ug mga kakulian tungod kang Kristo, no? Kay unsa ingon sa Pablo, kay kun huyang ako nan lig-on ako. Yan. So, but pasabot mga igsoon, tama ra gyud nga kanang murag wa ta ba? No? Kay ngano man, kay diha sa atong mga pagkawawa, do na patay mga panginahanglan. Ug diha sa atong mga panginahanglan nga dili kaya natong makuha, mao nang mosampit gyud ta permi sa Ginoo. Unsa kay may tabo kung puro taron kwartahan? Niya ka tantron dire. Wala kay wa man tay, no. Okay, so sawa na, no? Bastante na. Wala koy angay pangayoon, wala koy kinahanglanon. Di na kayo manimba ang mga ingon ana. So, mga igsoon, ang ato alang nga kita gipadala sa Matagusa, gipadala kita bilang mga propeta ug unsay atong nadungog unta diri atong isangyaw sa una dili ta sa tibok Israel kundi diha una sa atong panimalay nga ang Ginoo kanunay muhatag gayud og mga milagro, muhatag sa mga pag-ayo sa atong mga gibati nga mga kasakit kaguol kung kita padayon nga motuo ngadto kaniya.